guys, another day, another mini vlog na aday mi karon sa Sunrise Beach. Dire ko na monetize unya ang akong Facebook giba ni Meta, kaluoy sa bata. So nga niyo ni pag-abri sa saging. Niga humok. Hindi ko ganahan day. Agay. Mo na akong kauban. Bisag asa ko pa dong na dyan siya. No. Mo din atong view karon guys. Charang! Wala may nanguha na tong swaki diri og tuyom kay busy man ang person. So kita na lang ani maglengkod, lengkod. So mao day ni among view. Wala mi kaabot sa sunset guys, pero okay ra kayo. Madarag smile.